ka mainitong pagtimbaya ala kaninyo nga kanunay nagasunod sa ato ang programa ang takna pagtuon diri lamang alang sa ato mga televiewers viewers dili bisan pa ni adtong naa sa ilahang mga radio sets nga nagapaminaw sa ato ang mga Hope Radio dinhi sa Mindanao ug bisan pagani sa ato ang mga nagasunod sa atong streaming dinha sa atong internet kini ang takna pagtuon o kamungtanan akong giabi-abi alang niini sumusunod nga mga minuto. Higala og mga kaigsoonan, gusto nako na nga sa dili pa kita magtuon atong imbitaron ang espiritu sa Dios nga makiguban kanato ug uniya maghatag kanatog kaalam aron atong masabdan ug atong mapahat kining atong leksyon dili lamang alang sa atong personal nga kaayuhan kung dili alang sa kaayuhan sa atong mga kaigsoonan Og sa atong mga higala. Ako mong inbetaron alang sa hamubo nga pag Amahan mo nga nakas mga langit. Dinintak na o Diyos, gusto na mo nga ipabati kanimo ang pagpasalamat. Daluho na mo kanimo, balik ang himaya o dungog. Tungod kay imong giablihan ang daghang ganghaan sa oportunidad. Nga kami mahimong makatuon sa si imong mga pulong. Makaduol kanimo, og ma tagamtam sa mga kaayuhan nga imong gidala, pinaagi sa imong grasya o kalooy. Hinaut pa nga sa among pagtuon ni mga pulong nga imong gibilin kanamo. Amo kining masabtan, amo kining dawaton, ug amo kining kinabuhian. Nga ni katapusang mga adlaw, mahimo kaming mga epektibo, mga matinud-anon ng mga tinunan, ug tighimo sad og mga tinunan. Amo gitugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus ng among manluluwas. Amen. Higala ang atong pagtuon ni ining simanahan na nakita sa ikalimang simana sa ato ang leksyon kasamtangan diin naghisgot kini mahitungod sa discipleship o pagkatinunan. Miaging simana kung iniyong nasundan atong gihisgutan nga ang mga gagmayng kabataan angay ang pudi ay gihapon nga himuon nato silang tinunan. O atong nasaksihan mga minahal nga mga higala nga ang mga bata masayon sila tudloan kaysa mga dagko no dili ah, di, ni ingon nga bad news alang ni adtong mga hamtong na apa ingon lang ang atong leksyon nga sayon sayon silang tudloan sayon sayon silang imatuto tungod kay linghod pa man ang ilahang mga pangidaron og ang atong leksyon sa miyaging semana na gahisgot nga ang mga kabataan dili gid nato isalikway mga minahal nga mga higala tungod kay sila panulondon gikan sa Dios. Mahinaot ko nga ang atong mga kabataan din ha, sa atong matag iglesia, ato na silang gihatagan o pagtagad, ato sila gihimuan o ilahang gambalay, diin ang ilahang pagkaton o ang ilang eksperyensya sa pagtubo sa ilang kaalam, dito mas kusog kaysa ato silang napasagdan. Karoon si Manaha, ni Akitas Pagtuon, nga maghisgot kita mahitungod sa paghimog paghimong mga tinunan sa mga masakiton. Siguro matingala ang mga higala nga ngano pagyod nga sa kadaghang tao sa kalibutan ang atong leksyon naghatag pagyod og pagtagad sa mga masakiton. Higala ko dunay statement of fact nga gi hatag sa ato ang leksyon karong si Manaha. Gani, gusto na akong isulti kaninyo nga uh, kini uh, statement mao ni siya ang naghatag og outline dinhi sa balaang kasulatan kung unsa gyud ang pagministeryo ni Ginoong Heso Kristo. Ang Matthew kapitulo 15 bersikulo 30 og 31. Kon imong taon dinha mga higala, ang New International Version nagahisgot dinhi nga ang mabagang duot sa katauhan, miadto kang Ginoong Hesus og nagdala sa ilang mga pasyente o nagkalain-lain nila nga mga masakiton. Naa din higihingan lan higala nagdala sila didto og masakiton nga mga bakol. Nagdala sila masakiton nga mga kimay, nagdala sila masakiton nga mga bungol og nagkalain-lain nga matang sa sakit nga presente sa ilang kaadlawan ila kining gidala ngadto ni Ginoong Iso Kristo. Ug ang nahitabo mga higala kining tanan na nga ayo ug ang katapusan ring statement na gaingon nga nahibulong ang mga tao sa maong talan-awon sa pag-ayo sa daghang mga masakiton. Dibudo mga higala ug mga kaigsoonan, Ang atong Dios kun imong lantawon nag-ingon ang atong leksyon ug bisan pa ang balaang kasulatan nga iyang gigugol ang mas dako niyang panahon didto sa pag-ayo og mga masakiton kaysa pagwali. Akong sublion mga higala, this is the truth from the scriptures. Iyang gigugol kung naa siya three and a half years nga pagministeryo ni ining yutaa, iyang gigahin ang pinakadako nga bahi ni ana alang sa pag-ayo og mga masakiton, alang sa pagbisita sa mga nagbalatian alang sa paghatag og alibyo ni Adung adunay problema sa panglawas kaysa pagtudlo og sa pagwali. So dunay tulo niya higala ka mga major activities: healing, preaching and teaching. Pag-ayog mo sa pagwali og pagpanudlo. Og niining tulo mga higala ka mga dagkong buluhato ni Ginoong Hesukristo samtang diri pa siya sa kalibutan, nag-ingon ang sumada nga iyang gigahin ang mas dakko niyang panahon dinha sa pagpangayo og mga masakiton. Mo gani hinungdan nga uh, dinhi sa pang-abli nga bahin sa tong leksyon na adin nindot kayo mga higala nga pagpahayag ni Sister White. Nga nag siya dinhi nga bisan pagani ni adtong panahuna sa iyahang uh, libro sa Ministry of Healing. Dunay mga tao mga higala nga ang una nilang nakita ang dagway ni Ginong Hesus sa to mga buta nga iyahang giayo. Dunay mga tawo mga higala sa iyang kapanahonan in three and a half years sa iyang pagministry nga ang unang nadungga nila nga pulong ang ngalan Ginong Hesus. Nagpasabot ni mga higala nga mauni ang mga taong bungol nga nakadungog na. Og dunay pipila ka mga tawo nga ang unang nalitok sa ilang mga ngabil Mau ang ngalan ni Ginoong Hesus og kining mga tauhan representative ni adtong grupo sa mga tawo nga ilang nadawat ang kaayuhan diha sa si ilahang pagsulti. Sa ato pa nga kining mga tauhan mga bakul ni kanhi og ni mga bakul, mga buta, mga bungol og mga amang nga ilang nadawat ang hingpit nga kaayuhan. Tingali mangutan nga Nganong ato pag yung gahinan o panahon, ang paghimo ni ining mga masakiton ingon nga mga tinunan. Higala ko, dun ay duha kadagko nga mga rason. Ang una, positibo nga rason. Rus, rason numero uno maone, ang mga masakiton, kadaghanan nila, abli alang sa espirituhanong influensya. Buti pa sa buti higala, nga tungod kayo na sila'y balatian, sayon sila, sila matuto. Tungod kayo na sila'y balatian, sayon sila tudluan, sayun sila himuon nga tinunan. Muna ang positibo nga dagan. Apan ang pinakalalom-lalom nga hinungdan, ikaduha, nga nung atong kutihan o haguan ang pagmatuto o ang pag kung sa English pa, ang paghimog tinunan sa mga masakiton ikaduha higala tungod kay adunay mga masakiton nga nawad-an sa paglaom ug tungod ni ana nagkinahanglan sila sa atong pinasahi nga pagtagad mahinumdum ko kanhi nga adunay akong sakop sa iglesia usa siya ka diakono buutan kay nga tawo walay ikasaway sa iyahang pagserbisyo sa iglesia makita nimo nga um, naasya naa presente sa matag meeting sa iglesia walay buluhaton sa iglesia nga absent siya apan sa diha nga nagmasakiton siya higala usa ka buntag niya na ako siyang gibisitahan pagbisita nako didto layo-layo pa ko sa ilang balay natingala ko nga nadunggan gyud nako ang familiar kaayo nga tingog sa akong sakop sa iglesia nagsinggit siya higala og ang singgit pamalikas daw dili ko makatuo Usakan hi kabuutan nga tao. Usakan hi kadungganon nga tao. Usakan hi ka tao nga mahinadlokon sa Diyos. Apan sa diha nga niabot kaniya ang balatian higala. Niabot sab kaniya ang kining gitawag hopelessness. Niabot sa iya ang gitawag depression nga nagkinahanglan siya og usa nga moy mo matuto kaniya og usa nga maoy mo disciple niya o mohimo kaniya nga tinun-an. sa ito pa mga higala, ang atong leksyon ni Ning Simanaha, balido gyud kayo o na kinahanglan sa atong full nga atensyon ngano nga atong himuong tinunan ang mga masakiton. Ang atong Diyos higala, gitawag siya o the healing misaya. Si Kristo mismo, pag-ani niya sa kalibutan, dili lang kay sa iyang kapanahunan, bisan pa sa sa unahan ng mga katuigan sa wala pa siya mo abot, og sa iyang panahon, og bisan pagani sa itong kapanahon ng mga higala, na ay sayup nato ng mga panghunahuna kung ang tao magkasakit. abi ninyo, bisan panahon pa ni Hob, moingon ang iyang mga higala nga, hub, ikaw kay nagsakit ka, na agyug kay sala nga nahimo pungsun gyud nila higala si Hub. ikaw kay nagsakit ka na agyug kay gihimo nga sala kay ang teorya higala sa si kalibutan mao ni ikaw magkasakit ug kanang sakit resulta sa imong gihimo nga sala sa to pa ang teorya higala mao ni kun masakit ko tungod na kay na ako gihimo nga sala sa to pa nga diha diha mga higala masakit ka tungod kay nakasala ka Abi ni mo moingon ko ninyo nga mga tele viewers o ang ato mga tigpaminaw sa to ang mga radio stations nga kana siya partially correct correct in the sense no uh, sakto na siya tungod sa rason nga ang tibuok kalibutan mga higala sa diha nga nahulog ni sa pagpakasala ang mga tao aduna nay kahigayunan nga magkasakit sa to pahigala kung magkasakit ko, dili na direkta nga resulta sa akong gihimo nga sala. Kung dili ni alang ko sa kalibutan nga nakasala. Ang buta kong ipasabot mga higala mao bisag wala kay gihimo nga sala, in relation sa imong sakit, magkasakit ka. O bisan pag naa kay gihimo nga pagpakasala, naa apoy siya nga dili ka magkasakit. kay ang balatian mga higala usa lang siya sa mga resulta sa sala. Dili kay siya ragyod ang resulta sa sala. Ang buot na kong ipasabot mao ni, daghang mga tao nga inosente, bisan ang mga gagmayng bata, mga higala, na ay bagong nahimugso, kulang na og tiil. Na ay nahimugso, kulang og kamot. Na ay bagong nahimugso, dili insakto ang iyang gidakon. Masaybuti pasabot ni ana, unsa may sala nga nahimo ni nang nahimugso higala. Inusinti maka ina siya. Gani nak ingon ang balang kasulatan nga alang kanila Angging harian sa Dios. Buti pasabot dili sila nakahimo og pagpakasala ni anang mga panahona. Apan nganong nagkasakit man sila. Resulta na higala kay ni ata nagpuyo ni ning gitawag fallen world. Usa ka kalibutan nga nahulog. Apan dili buti pasabot higala nga kun magkasakit ka resulta na sa imuhang personal nga sala. Doon na panahon nga nakapuyo ka sa usa ka environment, usa ka dapit nga hugaw o tingali ang balatian na adinhan ni Kuya na mauna nga magkabalatian ka. Apan sa unang panahon mga higala, panahon ni Hob, panahon ni Ginoong Iso Kristo, doon ay tao dito nga, nga gidala, ngadto kaniya. Unya ang maong tao higala, lisod kay iyang kahimtang niingon dayon ng iyahang mga tinunan, magtutudlo, kinsa may nakasalaan eh, siya o ang iyang mga ginikanan. Si Kristo mga higala, naghatag siyang tubag nga layo ra sa ilang pangutana. Apan kadto nga tubag mga higala mo nakabungkag sa teorya ni mga tawhana. Ingon si Kristo, dili siya mo nakasala ni ang iyang mga ginikanan. Apan kana nga abalatian ni abot ngadto kaniya aron nga ang gahom sa Ginoo mapa kita. Satu pahigala, wala gisak wala sakki ni Kristo ang ilahang teoria... nga ang balatian resulta sa direkta nga pagpakasala. Kung dili gi gihatagan ni Kristo og justisya, ang maong panghunahuna nga dili na siya mao ang tinuod. Ang tinuod sublion ko ni ata nagpuyo sa nahulog nga kalibutan nga usa sa mga resulta higala mao ang balatian. Bisan og inosintika ka, bisan og wa kay gihimo nga pagpakasala ni anang mga panahuna og ni anang mga orasa, ang balatian mo abot kay nganuman man kabahin kana sa pagkahulog sa tao. Apan ang good news mao ni? Ang mga pagano labi na ang ilang mga hari higala, muhimo sila og mga sakripisyo para sa hari. Sa to pang, uh, hari, na akoy balatian na ay mga tao dito nga pwede nga mo'y akong ipasakripisyo para nako. Apan higala pag-abot ni Kristo, He is identified as the healing Messiah. Kaya nga naman, siya mismo siyang kaugalingon ang nagtahan sa iyang kinabuhi. Aron nga mahimo siyang gitawag higala nga pulih o substitute alang ni adtong mga nagkaproblema. Ang good news mo ni, Kung naa kay balatian, naa si Kristo higala nga maoy muhatag kanimo sa kayuhan og bisan pagani ang iyang kinabuhi maoy ipuli dinha sa imuhang kinabuhi. Grabe gyud kayo. Kining mga teorya mahitungod sa kahimtang sa tao labi na og magbalatian. Ang mga Grigo, kon imong sundan higalang ilang pangunahuna, lahi sab. Nagunahuna sila nga ang lawas lahi kay sa huna-huna. Doon ay term, ana, body is evil while the soul o ang kalag is holy. Ah, lahi po, no? Buti pa sabot mo, ni, ang atong lawas dautan. So, dili kay nila higala gitagaan o pagtagad ang ilang lawas. Kaya matod pa, gamay o kantidad ang lawas. Ang lawas matod pa, dautan siya so dili siya angay nga tagaan og pagtaga dili siya amumahon dili siya angay nga atimanon tungod kay ang lawas dautan ang kalag naghunahon na sila higala nga kining kalag si parit siya sa lawas nga sa ato pa ini gamatay sa tao mura na higala og kapsula nga hulbuton siya gikan sa lawas sa tao apan ang maong teorya higala gibungkag kana ni Ginoong Kristo, tungod kay sa iyahang mga pagpangayo higala iyahang gitagaan og kahigayunan nga masabtan sa iyahang mga ujens sa iyahang mga tigpaminaw og ni adtong nagsunod-sunod kaniya abi mo, may imagine ako mga higala si Kristo Murasyag Mobile Hospital bisag asa mo adto gapon sisok ang mga tao kay ron mag magdala uh, ilang mga masakiton bisag asa siya mo adto ang mga tao gapanon-panon kay gustong mo saksi sa mga masakiton nga adunay milagro alang sa ilang kayuhan usa sa mga gihimo ni Kristo mga higala mao nga iyahang giayo ang tao ug iyang gipasantop nga ang hunahuna ang hunahuna higala ug ang mind and body no ang iyahang hunahuna og ang iyang lawas aduna ni siya dako kaayo nga koleksyon akong sublion ang gilantaw sa Dios sa tao dili nga bulag ang iyang hunahuna o ang iyahang lawas Usak kini higala lamang ka entity usa sa kabuok in other words kung ang imong hunahuna magka problema higala ang imong lawas magka problema usab higala ko si Kristo sa iyang pagpangayog masakiton iyahang giproiba nga ang hunahuna o ang atong lawas aduna ni siya'y koneksyon. Doon ay usa mga higala nga nagbalatian, iyang giingnan, gawas nga maayo ang imong lawas, gitagaan niya higala o kalinaw sa unahuna, pinaagi sa paghatag og kapasailuan. Ang sabot ipasabot niini? ang ipasabot higala maone, kung wala kay kalinaw sa imong unahuna, imposible nga ang imong lawas adunay maayong kahimtang. Sa laing bahin, kung ang imong lawas adunay dipikto, imposible sab nga makabaton ka og maayong panghunahuna. Sa to pahigala, ang tao gilantaw sa Dios nga usa siya ka biing, usa siya ka entity, usa lamang siya ka buok higala, hunahuna -huna, og ang iyahang lawas. bitaw hinungdan nga samtang diri pa si Kristo, iyahag yung lantawon nga ang tao mahatagan sa iyahang mga gikinahanglan. Ang tao is physical. Ang tao is social. Ang tao is spiritual. O ang tao, gitawag siya nga mental. Sa pahigalak, pahigala, kining upat kasukod sa tao, kinahanglan nga mauni ang atong lantawon sa atong paghimo sa atong mga lakang nga sila atong himoong mga tinunan. Gani, dunay mga tao mga higala nga magbalatian din hara nagsukad sa ilang huna-huna. Usay, ato naman lang mahimo na nga ekspresyon nga mo ingon ta nga ah, huna-huna rana ni mo brad. Huna-huna rana ni mo igsaon. Apan higala dili ni mo ikalimod nga daghan sa mga balatian ang nagsugod sa huna-huna. Sa ito pahigala, ingon nga mga anak sa Dios, ingon nga mga sumusunod ni Kristo, atong paningkamutan, nga atong mamatuto kining atong mga higala nga naas pagbalatian ang atong mga kaigsuonan nga adunay mga sakit nga ang pinakadako nato nga tumong ato silang magiyahan ato silang mahatagan sa oportunidad nga bisa naa sila sa balatian ato silang maagak paingon ngadto kang Ginoong Kristo. sa to pa sa imong pagpamisita sa hospital sa imong paggaatiman sa mga nagbalatian dito sa ilang mga puluy ang atong tumong anak mga higala nga ato silang madala ngadto kang Ginoong Kristo. Ato silang tagaag paglaom nga in kaso kining ilang balatian mo progress o dili na gyud maayo pa dunay paglaom kanang gitawag higala nga resurrection. Siguro murag dili kayo siya ah haom no nga na ibalati ano niya magisgot kag resurrection. Kasi magunahuna siya nga, uy, umatay na giday ko ni ini. Eh apan si Kristo mga higala iya ha kanang gi-offer ang tanan gihatagan niya og pruiba nga siya ang kinabuhi sa topa, higala, to higala, dalhon nato kini nga paglaom ngadto sa mga nagmasakiton nga dili katapusan nila ang maong kahimtang kay ngano in kaso magka problema problema gyud na ay gitawag nga resurrection o pagkabanhaw higala ko ang iglesia adventista kitang tanan nga mga kristohanon gitagaan og katungod gitagaan ta og dako kayo nga misyon nga atong himuong tinunan ang mga masakiton mo hinungdan nga natay mga hospital natay mga clinic natin din mga health centers naatay mga dapit higala nga ang kaayuhan atong gitaniag nga sa publiko kay nganoman ikaw ug ako gibilinan kata higala ni ining gitawag Christ healing legacy. Nga ang buti pasabot, ikaw ug ako, mahimo nga mga magdala ug kaayuhan. Mahimo nga ang mga masakiton atong agakon. Mahimo nga atong ang mga masakiton atong himuon nga mga tinunan. Ang mga masakiton atong himuon nga magmalaumon sila. Ang mga masakiton ato silang dalahon ngadto kang Ginoong Kristo. Nga bisa naa sila ibalatian mahimo usab unya sila uh, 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 nga channel mahimo usab sila nga inotak kadina ngadto sa uban nga mga nagbalatian nga ikaw ug ako higala ingon nga mga Kristohanon mga alagad ni Kristo mga tao nga nagpaabot sa iyang pagpadayag ug mga tao nga naghatag og paglaom bisan pa sa mga masakiton higala ko mahinaot kong uh, yun mga taknaa, ikaw ug ako doon na na'y bago nga pagpanglantaw sa itong mga higala nga nagbalatian. Manghinaot ko nga si Bisan Kinsa man din nga adunay sakit sa pagkakaroon. Atong himuon ng atong kaugalingon nga panalangin nga ito sa uban. Kaya nga naman, doon na tay misyon mga higala nga si Bisan Kinsa man din atong agakon nga ito kang ginoong Heso Kristo. Higala, atong paminawan kining usak kamatahom nga awit nga gidala o idalit sa atong mga Maluwas kong tumanaw kang Jesus Dito sa kalbaryo sa Ang tanang bahan di sa kakawangan matutiyak

ko kita mga higala alang sa pagtapos ni atong programa Taknas Pagtuon. Amahan amo nga nakas mga langit, among itunol kanimo ang pagpasalamat ang himaya ug dungog. Tungod kay imong gibilin kanamo, pinaagi si mong anak nga si Ginoong Heso Kristo. Ang katungod nga kami makatabang sa mga nagsakit. Amo silang himuong tinunan. Among gamiton ang kahigayunan sa paghatag kanilag paglaom o sa pagdala kanila paingon nga ha sa si tiilan. Tuguti nga ang mga kaigsuunan o kaming tanan magahimo niini uban ang gugma. O tabangisab ang adunay mga balatian sa pagkakaroon nga mahimo ka ng oportunidad kanila, mahimo ka ng panahon na ilang pamalandungan ang imong gugma, ang imong kaayo o ang paglao may imong gitanyag sa matag-usakan na mo. salamat nga ikaw magatubag sa mga, mga pag Among itu gen kini tenang segala ni Yesus ngamong manluluas. Amin. Un jan saat saligan sa panulai dilima pukan kunang langit mau dilau ng. Maiki na bohi ka